Mga balita sa panglawas, kabantay ba ka mo na kung madengge ang usa ka pasyente, grabe gyud ka init, grabe kataas ang hilanat sa temperatura kini sa atong lawas mga kaigsuonan. Kini mong infeksyon manggod nganong magtaas man pirmi ang atong hilanat, gumikan kay virus man ang dala sa lamok. So kining mong sakit nakita kini sa tropical nga mga rehiyon susama na dinhi sa Pilipinas. Ang mga symptoms mo kining hilanat kun na dengue fever nga nakabaton og kalit nga pagtaas sa hilanat, grabe ka sakit sa ulo, sakit sa likod sa imong mata, sakit sa imong kaunuran o sa imong mga kabukugan, pagkawala sa ganang mukaon, pagsuka-suka, pagpamantal sa panit o sa mga bata, makitaan kini sila o sinat o kini nga pagpamula kon mga rashes. Ang delikado ng mga kaigsuonan mao kini nga pagdugo kon na dengue, hemorrhagic fever, kay usamang kini ka malala o makamatay nga komplikasyon sa hilanat sa dengue kon na dengue fever. Sa sugod pa lang, nakabaton og taas nga hilanat nga mudugay kini sulod sa duha hangtod sa 7 ka mga adlaw nga adunay uban mga kaigsuonan sad to say nga moabot nan 40 to 41 centigrade ang taas sa temperatura. Mura na ni og mag chill na kini mga kaigsuonan gikan sa nawong og pipila. Kung magkadugay na, pwede usab masundan kini sa pagdugo susama sa pasa sa panit, pagdugo sa ilong o gilagid o di kaha pagdugo sulod sa imong lawas. Sumo ang delikado mga kaigsuonan, ayaw lang basta-basta ipagwalang bahala ang dengue. Aduna usay malalang nga kaso nga moabot kini sa paghagsak sa pagbagsak sa sirkulasyon sa dugo, pagkahurot sa dugo o kini nga pagkamatay. So ang usa ka tawo nakabato nga infeksyon gikan sa upat ka klase sa dengue virus, ato adunay upat ka klase no sa dengue virus. So subli kining pwede kini subling ma-impeksyon apan dili pa siya luwas sa impeksyon gikan sa tulo pa ka lain nga mga virus sa dengue. So dili tinuod lang giingon nga kung madengue na ka, di na kuno delikado kung madengue pag otro, mas delikado ba kini mga kaigsuonan kung matunong ka sa lain pa nga mga klase kay upat mga klase ang dengue. So, ang hilanat mga kaigsuonan na ipasa kini sa tao pinaagi sa pagpaak sa lamok nga Aedes aegypti nga nagdala sa maong virus sa dengue. So, dili kini maipasa gikan sa tao padulong sa laing tao. So take note, ang pinakaunang klase sa lamok nga nagdala og dengue nga makit-an kini dinhi usab sa atong lugar. So kung sugod na ang infeksyon, diha na nga magsunod-sunod na imong hilanat. So mo hunong kadali mubalik na usad. Wala pa ginahibaluan kung unsa man gyud tambal sa dengue. So ang ato lang buhaton mao ang pagkontrol sa temperatura sa imong lawas nga dili kay na siya kaayo mosaka og malikayan sa mga kaigsuonan ang dehydration. So para usab malikayan kini atong sayron kung unsa man gyud ang mga pamaagi. So adunay mga prutas sa mga kaigsuonan, take note ha, dili kini siya tambal pero dakong tabang pangbatok sa maong problema. So mao kini nga mga prutas mga kaigsuonan atong sayron kini pinaagi sa atong artikulo karon. Ang hilanat na manakit imong kalamnan o uban pang gipangbati nimo, mao kini ang pwede natong ikonsumo para sa dugang resistensya sa atong lawas. So number 1 day mga kaigsuonan kining kapayas. Ang kapayas manggod gitawag day kini siya og superfood, gumikan sa kadaghan ng mga benepisyo niini sa atong panglawas. Ang platelet usab kabalak-an kung magka-dengue kini nga pag-ubos importante para mapapaspas ang pagkaalim sa atong samad ug mapugan kini nga pagdurugo. Ang kapayas aduna kini vitamin C, vitamin A, folate, potassium o ubang malnutrition nga nagpabaskog di ay kini sa atong resistensya. Sa atong balikon ang dengue wala pay tambalan lang ani kay virus man kini. So atong buhaton, atong pakusgan ang resistensya para makaya ang atong gihambin nga balatian. Ikaduha kining kiwi, puno kini sa vitamin A, vitamin C, vitamin K o zinc. So dako kining tabang ang katas niini. Ikatulo kining granada. So wala man kita granada mga kaigsuonan, anhin na lang kita sa bayabas. Ang bayabas di ay ang pinakamayaman sa vitamin C nga kung diin maayo kini sa paghimo ng platelet o nababaskog usab kini sa ato ang immune system. So kung aduna tay bayabas mo kaon kitag bayabas. Ikalima ang mansanas, ikaunom orange, ikapito saging, ikawalo
dragon fruit medyo mahal karon, minus ang supply. Ika-siyam, pinya. Maayo sab kining mangga mga kaigsuonan kay puno man kani sa beta carotene o vitamin C, vitamin A o vitamin E, vitamin K, lakip na usab ang fiber. Ika-11, prutas nga kamatis. So nagtuumog lamas no, prutas kining kamatis mga kaigsuonan. Ang kamatis so sa kining kamatang sa prutas nga maani pambatok sa dengue. Gumikan kay taas man kini sa antioxidant content. Ang antioxidant dabang kini pambatok sa free radicals mahinungdan sa oxidative stress o inflammation sa atong lawas. So ang kamatis puno kini sa vitamin C, vitamin K, lycopene ug beta carotene nga aduna kini phytochemicals nga makatabang para sa atong blood circulation ug sa atong immune system. Ika-12 mga kaigsuonan ang guyabano kon labana. Puno usab kini sa mga bitamina ug mga minerales, gitawag gyapon kini siya og superfood. So ika-13 kini nga dalandan. Ang dalandan man good, miyembro kini sa citrus fruit nga puno usab sa vitamin C. Dakong tabang ang vitamin C para masahubaskog atong immune system, dili kita magluya og paspas ka nga makabatok sa virus nga mahinungdan sa mao nga dengue. Ang dalandan ang makatabang usab pagpaubos sa hilanat o kining pagpaningot. Pwede usab kini kaunon nga buo o di ka himuon nga juice. Pero atong timan ang mga kaigsuonan sa mga taong adunay dengue. Ang ngayan kini dalahon sa pinakaduol nga balay tambalanan kung aduna siya'y mga gihambin pa nga lain nga balatian. Sasama na sa hydration. Ang sign mga sa hydration mga kaigsuonan kanang luya bitaw ang pasyente. So importante nga ato kining hatagan og pagtagad. Ang dengue usa kini ka grabe mga problema sa publiko nga nagkinahanglan og kooperasyon o panaghiusa sa tanan. Pinaagi sa pag-amping mohimo kitag tamang lakang. Pwede usab mapugnan ang pagkalat sa dengue o mahimo kitang luwas. Ang mga prutas ang di lamang maayo nga pambatok sa dengue kundi maayo usab kini og dali ra nga hanapon sa atong palibot, kwarta lang ang kulang sa atong gipalit. Rason nga kinahanglan tong suwayan ang 13 ka mga prutas aron na usab maka-fight kita kontra sa dengue. So mo atong giingon, prevention is better than cure.